Ang among diploma kahibalo, kwarta ug dungog sa kalibutan. Dili pasanggil sa pagtapak sa uban nga adunay kasakit. Ang tinuod nga kaalam makita sa batasan ug kasing-kasing. Dili sa titulo nga gisulat, kundili sa buhat nga matarong. Dili sugdanan ang kataas sa ngalan, kundili ang kaayo sa binuhatan. Ang kalampusan walay bili kung walay respeto ug pagpakabana. Dili kami labaw, dili kami hari, tawo ra usab sama nimo ug nako. Ang dungog tinuod nga molungtad sa kaluoy ug pagkamapainupsano. Ang gahom dili aron magpahimulos, apan aron mo tabang ug mag-alagad. Ang kahimtangan sa kinabuhi hatag aron mo pabrog. Dili mo pahugno ang kahibalo kon walay gugma, mahimong bugat sa kalag. Apan kon punon sa kaloy, mahimo kahayag sa tanan. Dili sugdanan ang kataas sa ngalan, kundili ang kaayo sa binuhatan. Ang kalampusan walay bili kung walay respeto ug pagpakabana. Sa katapusan sa among dalan, dili titulo ang pangutanon, apan unsa among gibuhat aron ang gun-ang mapabarog.